Sutlag tubig. Ay, makusog sa ulan. Sunod ng tubig. Tubig ka, no? Dili na hao? Ang. Yan na ba, yan na? Ayan na, dili ra permente, maagas naman na. Hoy, dili ra permente ba, maagas naman na. Baha ilang tiyo, guys. Panahuman, wala pa ikuan. Wala pa pertahan. Wala pa nila guys. Bubul ba? Sige ba, yung plaster ba? Saan ba? Yan na, yan na. Ampom, nabasa. Ha? Asa na, Ben? Di ako, Ben. Ulit eh. Baba guys. Nah. Tuloy guys. Ayan yung guys, tulog ko na guys. Mana sulog guys? Mana sulog guys? Ay ka itong pala ba? Pala? Diba? Ang pala ba? Ang pala, ang pala. Ada, bener. Aku nggak karena dia. Apa yang buat? Terkira deh. Ya, kira deh. Kira? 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 Mangingilat ba na yun? Ano yan? Ha?
dari nagtipid. Balik ko sa kusina. Ya. Kaya muna lang kusina nila. O, bukas lang sa kilo. Kaya ako magawin, ma'am. Kaya yung bata, ma'am. Mabawang na yun, ma'am. Wala na ako ng kilo kaya ako magawin eh. Ako dito na, pinag kamu. Oh, ulang na lang. Ano, gabi. Ano na? Bomba kayo. Bomba. Bomba kayo. Bomba. Ito yung baro guys. Ano na guys? Asap. Asap ng ulam namin guys. Guys. Ginamot rin guys. Ano lang naman rin guys. Mga unta mga ano. Bomba. Nitiyo baro guys.